sa hingpit nganong nga gilukat ako ni Jesus sa dako nga bunga niya nga dautan man unta ko na ilakong gituhan ko ako nasayod nga siya gamhanan magabantay siya kanako hangtod nga mobalik siya. Wala ako masayod sa hingpit sa buhat sa espiritu nga nagkabadlong sa sala sa tao ug kang Jesus nagpaila na ilakong gituhan ko ako nasayod nga siya gamhanan magabantay siya kanato hangtod nga mobalik siya na ilakong gituhan ko ako nasayod nga siya gamhanan magabantay siya kanato hangtod nga mobalik siya hangtod nga